Ano? Isa. Pagdali na diha, oy naunsa man siya mag-make up paman nga adto ra man ta sila mananambal. Mama ba man sa make up si Inday ra kung pugnan. Ang pagdali na din na. Natara na. Dong, adto ta sa mananambal. Dili ayo na ka dong. Nambal na pod. Oo, kay tawa mo ka na ayaw sa puan dali barog na. Dayungan lang ka na mo dito si mong anak. Tarungan imong amahan Jisa. Tarong din mo. Sorry. Unya na. Kay di man ni aga ko man siguro ni nato. Ayaw lang sa kay dali na sana ni mong amahan. Alsaha rin Jisa pagdali. Sound eh mal. Hindi na ko ikaw rin mo alsa. Dali. Pata mo oy. Akta ni mo. Oy, dalilingkuranan kinaabot na mo diri. Palingkuran. Mao na yung tambalanan dire. Mao na ni tabala na pagtarong ni mo pa oy. Pagtarong di Sakto lingkod. ra gud. Bugati di Jisa to. Una na lang mug-uli ni Inday na ka kay kanang kami na lang papa nimo mag ako na maghuwat diri sa imong amahan. Una lang tauli Inday. Una tauli. Kauli na mo ko. Asa na marang mananambal, love? Huwat sa kay ako pang tawgon kina suji ang balay. Lingkod sa diha. Mura magtuo lagi na iyang atop. Nang! Nang Bining! Nang Bining! Ayo! Adong na! Unsa man ay babae din ning. Babay na, uy, sinang Bining. Maayo kayo nang mananambal lagi. Ay, nang, may gabi hapon dahil diha, nang. Oh, maayong hapon. Hoy, may hapon nang. Patambalan, unta na ko akong bana lagi nang, uy. Oh, kaya akong sakit gunang kay kanang. Oo. Kana bang kuan? Ay nagsaba. Kabalo na ko ana. Ha? Kabalo na ko Oh, mag-iingat ka na, maayo kayo nang Maayo gid ay. Maayo gid ay. Eh kuan man gunang dugay na ning. Ayaw nagsaba. Ayaw pagsaba ha. Ah, Pagsaba. magsugod na kanang. Ayaw lagi saba kay masuhong ko, masuhong. Pasensya nang ha. Lab, nara ka diha lab. Nara ko. Ayaw lagi saba kay masuhong. Ato Para ang ko dili. panambal. Unsa man nang mura magdaghang som. Som ni amiga. Ayaw saba Di dong. na katol mo hangi pangako pas nako. Nang lab di na katol lang bisig. Dili, lagi, uy, saba ba? Baru. Oh. Tanawa. Nakabarug na. Lakaw. Ay, lakaw lari. Street lang, lakaw, street. Oh, di ba? Balik. Oh, di ba? Nakalakaw na, no? Ay, ako biya ang kuan dire. Kuan jud ko nga nambal dire. Oh, kay babit ako nang gidungog, biya jud ka diri na nga. Bantog jud ko diri nga mananambal. Mananambal na. Unya Diba? nang, dayon nang. Wala mo na to ayaw na sa imong sakit. Ha? Ayaw na kasi imong sakit. Di si ayo na ko nang. Ayaw na kasi imong Lab. sakit. Bantog man kanila. Oh. Wala pa man siya na ayo na. Ayaw saba. Maubos ko kung dili. Unsa man dito nakalakaw na siya. Ayaw na siya sa iyang sakit. Dili man gud nang, dili makalak. Ayaw pagsaba lagi kay masuhong man na. Oh, barog. Nya na Oh. nang kanang. Nakabarog na. Di Oo na. Oh. nang kanang Lingkod lab. oh kanang makabarog man gyud ko nang. Nya makalakaw man gyud ko. Oh. Ang akong batambalan nimo nang ang akong mata. Hindi ako kakita. Siya kakita ko nang. Oh. Mao na yang sakit nang. Ah, Ana. Ana lang guniti ba pikas ana. Ta kay nagkuan man siya nagpiyong. adi ngani na Na siya di ka kita kay nagpiyong man siya. Buka Buta man nang. Mura man na siya itoy nga bagong inanak. Ha? Mura na siya itoy nga bagong inanak. Kinahanglan na siya na niya. Ang usa ari nga sa. Ana, oh. Unsa nakita nimo? wala man ko nakita na. Anak kaya nang. Bot-bot man ang imo. Wala nakita na unsa man eh? Oh no. Unsa nakita nimo? Oh, mapiyong man gino. Oh, na siya nakita. Dili basta gangin ang unsa tong nakita na kung magkumagkaw ta sa tiil murag loy ang tapol batak ka lag pananga. Patakar. Magani uli na. Oh, uli na. Alalaya akong kamot. Sama Bayad sa bayad. ay bayad lab, di magsilbi na lab manguli ta. Oh, iya.
Wa man ni klaro mananamba. Ayaw ni mo akong bana nang. Ang ulit talab. Ibantog ka Ang ulit dili. ta. Nya sa bayad sa kalaboy ilahan na diha ni nang gining. Ari Asa ato ko ayan pinanda. Nya ra bayad sa do. Ay, igo kas kung kumo nang bisig nga. Lipong-lipong ka So diyan. makanang uy. Bayad na bayad.